makabot mga kaigsunan o makiglan, diha kang Ginoong Hesukristo lamang. Muna nga importante kayo sa atong kinabuhi karon nga samtang buhi pa kita gikinahanglan mo duol o moalagad ta sa Dios. Kay kun mahita po mga kaigsunan o mga kaiglan nga samtang buhi pa kita karon magdili-dili tas pagduol pag-alagad Ginoo kay naguna-una ta nga himsog ug maayo pataglawas ayaw gyud pagkumpiyansa kay walay bisan usa sa tuwa nga nasayod kung kanus ang atong utlanan maabot sa atong kinabuhi. Muna nga samtang buhi pa kita karon himuon nato kung gusto nato nga makabot ang paglaom nining kinabuhi nga dunay kamatayon. Kung makabot ang atong paglaom nining kinabuhi samtang buhi pa kita muduol og moalagad kita sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung atong basahon ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaiglaan, niay mga butang nga giisgutan nga dapat nato nga may baluan. Nga kung atong basahon ang Salmo Kapitulo 115 versikulo 17 mga kaigsunan ug mga kaiglaan mao kining gisgutan. Ang mga minatay dili magaday kang hiyuba ni may mausapa ni atong mga nanganaog ngadto sa hilom. But pasabot mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kita panahon og mamatay dili na deta makahimo sa pagdaig og pagsimba ngadto sa Dios. Muna nga hinungdan samtang buhi pa kita karon gikinahanglan mga kaigsunan og mga kaiglan muduol og moalagad kita sa Dios. Kay kung mupaabot ta nga mamatay ta, ang gisgutan sa Biblia, ang mga minatay dili na makahimo pa pagdaig kang hiyuba.